mapalad ang bumabasa ng salita ng hula. Mapalad ang nakikinig at tumutupad. Mapalad ang nahahapis at sila ay aagiwin. Mapalad ang nagugutom at sila ay bubusugin. Ang magtiis hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. On the affirmative side, Catholic Faith Defender. Pamatud-an ngang Domingo adlawng igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. So doon na kini mga termino Domingo. Ang issue ini Domingo, dili Sabado. So the debate now will focus on Sunday, not Friday. Kung mo counter-propose na Friday, Lunes, Martes, Miyerkules o Sabado, it's not the issue. Out of order. So kinahanglan, next debate na kana. You have to resolve Sunday. Mao, ikaduha. Ikaduhang termino. Adlaw nga ipapahulay Sunday. Mao na ang issue karon. Ikatulong termino. Mao ang pagsimba sa mga Kristiyanos. Mao na debatihan. Ang Sunday mao bagayon ang pagsimba sa mga Kristiyanos. Una ikapat nga debatihan mao nga kini siya gipasigtad sa Biblia o referensya. So focus on Sunday, focus ngang Sunday mao ang adlaw nga ipapahulay, focus ngang Sunday mao ang pagsimba sa mga Kristiyanos, og focus nga kini dunay referensya sa Biblia o ubang pa nga mga referensya. The proposition mao pamatud-an ngang Domingo adlaw nga ipapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Ladies and gentlemen, introducing the affirmative side, Brad Paul San Pablo Alima, Catholic Faith Defender from Cebu and now in Bohol. And on the negative side, Brad Ralph Rochavez, Osaka Evangelist sa Seventh-day Adventist. For 15 minutes, pagpadayag. Let's all welcome Brad Paul San Pablo Alima. Time is on. Dagang salamat sa atong tinahod nga moderator ug sa akong pinangga nga kaatbang niining kahaponon. Og sa tanan nga nagtan-aw in public og sa tan-aw usab sa atong live coverage in general maayong hapon kanatong tanan. Akong katungdanan sumala sa proposisyon nga gipirmahan nga ang adlaw nga Domingo adlawng igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Not according to a single line in the Bible. Kay basin mangutana siya kanako asa nga bersikulo, asa nga tudling sa Biblia, mabasa ang proposisyon, dili kana ang sabot sa debate. Dili nimo pwede himuong tibuok ang usa ka tipik. Monay ibutang sa bokabularyo sa imong kahibawo kung mosangka kag debate. Kaya ko mang katungdanan ang pagpamatuod sumala sa Biblia o referensya nganong dunay referensya. Kay mihangyo akong kaatbang nga butangag referensya kay maglisod kuno siya kunway referensya. Munang atong gihatagag referensya, munang akong unang kutloon ang referensya. Kining referensya nga akong gamiton dili kini opinion kundili realidad. Dinhi sa The World Book Encyclopedia, Volume 11, page 95, mao kini ang atong mabasa. Jerusalem is a city of three Sabbaths.
Friday Muslim, Saturday Jewish, and Sunday Christian. Di ay dito sa Jerusalem, aduna di ay tulo ka mga adlaw nga igpapahulay. Nga kumpara sa mga Muslim, kana maoy Biyernes. O kumpara sa mga Hudiyo, kana maoy Sabado, kung Saturday. Pero alang sa mga Kristiyanos, unsa ang ilang adlaw igpapahulay? Tubag! Domingo. Noong kinahanglan mo tubag siya sa akong pangutana, unsa man ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos dito sa Jerusalem. Okay ning atong pag-ingon nga Domingo ang adlaw igpapahulay o pagsimba sa mga Kristiyanos. Dili kini opinion kun dili realidad. Kay kung dili kana realidad, pwede natong kasuhan ang World Book Encyclopedia. Ang mga Kristiyanos ang ilabang batasan sa panagkatigom, sumala sa ebidensya. Mubang Domingo ang tubag, gamito nato ang ilang Bible nga gipaimprinta. Kining Sabadista nagpaimprinta og Biblia, so ni ay logo sa Sabadista. O kini ilang gibutangan og panabang kuno sa pagtuon nga ang naghanay niini mong ilang pastor nga si Harold Metcalf. O kung sa may giingon, dinhi niining ilang Biblia ang gipaimprinta nga gipasukipan o panabang alang sa pagtuon. Ilang gikutlo ang sinulat ni Justin Martyr. Kinsa man ni si Justin Martyr? Ako sang hatagan o gamay nga background para mailhan nato kung kinsa ang gikutlo sa mga Sabadista nga tao nga si Justin Martyr. Dinhi sa The Bible, A History, The Making and the Impact of the Bible, pahina 79, ato sang ila-ilahon kung kinsa kining si Justin Martyr. Ug mao kini ang atong mabasa. A Christian writer named Justin Martyr who lived about AD 100 to 165. Sa ato pakining si Justin Martyr nga gikutlo sa mga Sabadista nga atong basahon taod-taod ang iyang gisulat, kining si Justin Martyr usa ka Christian writer na buhi sa tuig usa ka gatos hangtod sa tuig 165. Og mao kini siya ang Christian writer nga mikumpirma nga kanang Revelation gisulat ni John the Beloved o apostol ni Kristo. Kon ang statement ni Justin Martyr credible? Nan credible usab ang gikutlo sa mga Sabadista dinhi sa ilang panabang sa pagtuon og atong basahon ang gisulat ni Justin Martyr. Unsa may giingon ni Justin Martyr nga usa ka Christian writer? Sa adlaw nga gitawag og Domingo, tanan nga nagpuyo sa madakbayan o sa mga lungsod, naghiusa sa pagtigom sa usa kadapit diin ang binuhatan sa mga apostoles o ang sinulat sa mga propeta ginabasa. Og mao kini ang usa sa mga isin sa Sabat. Buhat kapitulo 15 bersikulo 21 nga sa adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo ginabasa ang sinulat ni Moses. Ang mga Kristiyanos usab magkatigom sa adlaw nga Domingo aron magbasa sa kasulatan, and that is the essence of Sabat. Og atong ipadayon ang gisulat sa usa Christian writer. Domingo, maoy adlaw, diin kaming tanan, naghimo sa among nabatasan nga pagtigom
kay mao kini ang unang adlaw din ang Dios naghimog kausaban gikan sa kangitngit nga mga butang. Unsa daw ang adlaw nga nabatasan sa pagtigom sa makristohanon sumala ni Justin Martyr nga usa ka Christian writer tubag Domingo. Ugang pangutana, ako baning kapamatud-an sa Biblia nga Domingo ang adlaw nga diin mamahulay ang makristiyanos aron nga sila mohimo sa isin sa Sabat. Mo nang kinahanglan makasabota sa isin sa Sabat. Og ako kining sugdan sa pagpamatuod sa Biblia. Ang akong unang kutloon mao ang Salmo 118. Salmo 118 mga bersikulo 22 hangtod sa 24. Og mao kini ang atong babasa sa unang bersikulo. Ang bato nga gisalikway sa mamagtutukod kay walay hinungdan. Nahimo hinuon nga labing importanteng bato, referido ni Kristo nga atong manluluwas. O kining pagluwas ni Kristo unsa kini? Buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Diyos ka nato maglipay o magmaya kita. Sa ato pa ang Diyos naghimog kabitingalahang butang sa kaluwasan pinaagi ni Kristo. Og mao kini ang adlaw nga gihimo sa Dios nga atong handumon ang iyang pagluwas magmaya kita ug magmalipayon kita niini, and that is the essence of Sabbath. Deuteronomy kapitulo 5 bersikulo 15 miingon ang ginohinumduman ninyo nga naulipon kamo sa Ehipto, giluwas kamo sa gamhanang bukton sa Dios, moy hinungdan nga magtamod kamo sa adlaw nga igpapahulay. Mao nang para sa Mahudiyo ang ilang paghandom sa kaluwasan Saturday. Pero kay si Kristo man atong manluluwas. Naghimo usab ang Dios og adlaw nga din atong handumon ang iyang pagluwas. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Unsa man kini nga adlaw gihimo sa Ginoo? Singular ha? Dili didaghan. This is the day. Singular. Ug unsa nang adlaw? Adlaw nga gihimo sa Ginoo, din atong handumon ang iyang pagluwas. Magmaya kita og maglipay niini. Unsa man ang adlaw? Dili na siya Bernes. Kaysa dihang gilansa ang Ginoo kinsa may Kristiyanos nga nalipay. Kinsa? Why Kristiyanos nga nalipay sa adlaw nga Bernes sa dihang kita giluwas sa Ginoo? Ang nalipay ang kaaway sa Ginoo. Dapat bang maglipay kita sa paghandom sa atong kaluwasan sa adlaw nga Sabado? Kinsa may malipay nga tuo man ang Ginoo sa lubnganan? Ikaw gani imong parente nga gihaya di gani ka malipay samtang naa pa iyang haya? Ang pangutana, unsa man ang adlaw nga gihimo sa Dios nga diha nato handumon ang iyang pagluwas, magmaya kita ug maglipay niini. Ang tubag adlaw nga Domingo. Kay matud pa ni San Pablo sa unang Korinto 15:14, kon si Kristo namatay, apan wala mabanhaw, ngit-ngit pagayod sa alkitran ang atong kaugmaon. Sa ato pa ang Victory Sunday, ang adlaw nga maglipay ang mga Kristiyanos sa paghinumdom sa ilang kaluwasan, and that is the essence of Sabbath. Domingo sa mga Kristiyanos. Palakpakan natong Ginoo. Og ako ba ning kaproibahan nga naglipay gud sila sa adlaw nga Domingo? Tubag
ang bagong testamento nga gihubad sa usa ka sibuhano nga batid sa Grigo, si Dr. Gadiel Isidro. Basa Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 kama 8 hangtod sa 10. Og mao kini ang atong babasa dinhi sa Biblia. Karon sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay. Referido kini sa pahulay sa Mahudiyo nga sa Saturday. Og sa namanagbanag na ang laing adlaw nga ipapahulay. Og mao kini ang adlaw nga Domingo. Unsa may nahitabo sa adlaw nga Domingo? Sila gikan sa lubnganan na may kahadlok o kalipay. Naan ang kalipay? Nalipay sila na nabanhaw si Kristo. Versikulo 9. O samtang sila nangadto sa pagsulti sa matinunan, si Jesus miingon, magmalipayon ka mo. So si Kristo yun, magmalipayon ka mo. Sumuon niyang adlaw gihimo sa Dios nga magmalipayon ang tao adlaw Domingo, ang laing adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos din ilang simbahon ang Ginoo. Og silang tanan misimba kaniya. Og miingon si Jesus sa bersikulo 10, adto nga ako makaigsuonan og suginli sila nga makikita ako kanila. Unsa mang adlawa nga mitunghang Ginoo sa pagpakita sa iyang mga apostoles, ang tubag Juan kapitulo 20 bersikulo 19 kama 22 kama 26. Niadtong Dominguha nagtigom sa usa ka balay ang mga sumusunod, mitungha si Jesus. Ugon sa megihimo ni Jesus, ang kalinaw maanaa kaninyo og dawata ninyo ang Espiritu Santo. Unsang adlawa gihatag sa Ginoong Espiritu Santo? Adlaw nga Domingo. Versikulo 26, og sa pagkasunod simana, lain asab nga Domingo, mitungha na usab ang Ginoo. Munang dinhi sa the Bible in the contemporary language, we meet on Sunday to worship and celebrate the Holy Supper. Unsa may naas Holy Supper? Tubag 22:19 sa Lucas, dawatang akong lawas o kan akini og buhata kini sa paghandom kanako. Kay ang Domingo ang paghandom sa mga Kristiyanos sa kaluwasan nga gipabuhagay sa Dios kanila, and this is the essence of Sabbath. Monang dinhi sa The World History, pahina 148, Sunday was kept holy in the time, from the time of the apostles. So andam na ko sa pagtubag sa iyang naglagubo ng mga pangutana. Okay. Salamat for the 15 minutes, Brother Paulo San Pablo Aliba. And now, ang mapadayag sa iyang mga nag-ulbo-ulbo ng mga pangutana, pagsupak at ang ihatag Evangelist Ralph Lord Chavez sa Seventh Day Adventist. So. Okay, daghan kayong salamat Mr. Moderator, o daghan kayong salamat Brother Paul Alima sa imuha nga pagpamatuod. Ang tema ato niyang gipirmahan kaganina, mo premise ako Mr. Moderator. Ang tema imong pamatud-an nga ang adlawng Domingo igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o referensya. Pangutana mauni, kini bang mga Kristiyano nga namahulay sa adlawng Domingo sa pagsimba, katauhan sa Dios o katauhan sa yawa? Palihog o patubag. Katauhan sa Dios ang nagsimba sa adlawng Domingo, buhat 27, we meet on Sunday to worship. Ang misugat sa Ginoo dito sa lubnganan kay nagmaya sila mga katauhan sa Ginoo. Kay ang Domingo ang adlaw nga gihimo sa Ginoo diin ang mga Kristiyanos nga naluwas pinagi ni Kristo maghandom sa pagmaya sa kaluwasan nga gipabuhagay sa Dios, and that is the essence of Sabbath. Okay, so, clarification. Okay. Clarification. Salamat sa tubag.
imong giangkon. You have cited Buhat 20 city versikulo 20 verse 7 Buhat 20 versikulo in the contemporary language. Buhat 20 versikulo city. Okay, proceed. Time on. Okay, iyang giangkon Mr. Moderator bago pa lang kaayo na dungog sa daghan ng mga katawhan nga ang mga Kristiyanos nga miila nga ang Domingo adlaw sa pagsimba mga katawhan sa Dios iyang giangkon sunod pangutana. Sumala sa Hebrewanon kapitulo 4 bersikulo 9 nagingon din he busa dunay gibilin sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Sumala sa basa unsang adlaw ang gibilin sa mga katawhan sa Dios nga matod nimo apil Kristiyano. Sumala sa mabasa unsang adlaw ang gibilin diha. Ang adlaw nga gibilin din ha kung mabasa ka Grego alos hemera. What is alos hemera? Alos hemera means to denote a difference in the same kind. Objection, so, Mr. Moderator. Objection. Okay, okay. But give time, interpolator. Wait for the 2 minutes. Wait for the answer. Complete the answer. It's your time to answer. Proceed. Ang mabasa diha nga dunay kapaglaing adlaw igpapahulay. Meaning dili sa tordi sa Mahudiyo, pero ang isin sabat gihapon mo nang gitawag another day. So another day means dili sabado sa Mahudiyo kundili ang adlaw nga gihimo sa Ginoo sa Salmo 118:22-24 nga naasay bag-ong adlaw gihimo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Objection po, Mr. Moderator. Sabado sa Mahudiyo. Wa lagi ko mangutana, Mr. Paul Alima, og this is the day ba? Kaya mong gitubag, this is the day man. Ang akong pangutana niya, Mr. Okay, okay. Moderator. Reserve your remarks. Do not dictate what the speaker has to answer. Okay, he has the right to answer. Akong whatever be your pangutana. Objection sa iyang answer, reserve it during your presentation, okay, of your evidences. Proceed with your question. Okay. So, time on. Giangko nimo, bag-o pa lang, nga ang mga Kristiyanos katawhan sa Dios. Ang akong panguta na akong balikon, sumala sa Hebrewanon 4:9, nagingon dire, busa dunay gibilin nga sabado alang sa katawhan sa Dios. Giangko nimo ha, nga ang Kristiyanos katawhan sa Dios. Sumala sa mabasa, unsay gibilin sa mga Kristiyanos nga katawhan sa Dios Sabado o Domingo? Ang gibilin diha is Sabat. That not mean Saturday. Mahal pa kagayod kung imong sabton ang Sabat nga Saturday. The word Sabat means to rest or to cease, not Saturday. Kay pwede man ang Sabat mahimong Domingo kay rest. Ang word nga Sabat means rest. Bisan gani karon pagkahuman debate mga tulog ta, pwede na makonsider Sabat. Pero dili na but ipasabot nga mao na ang gigama sa Ginoo nga adlaw din atong handumon ang kaluwasan kay sumala pa sa Salmo 118:23-24 naghimo siya adlaw para sa mga Kristiyanos mao nang adlaw Domingo nga magmaya kita og ibuhat kana sa pusol og giingon ni Kristo magmalipayon kamo. Objection ko, Mr. Moderator. Ang akong pangutana kategorikal. Mr. Moderator, gitubag na nako sa kategorikal nga Sabado lagi na. Pero okay. Sabta ang Sabado, sumala sa iyang real nga konteksto, ayaw isokso ka ng imong pagsabot nga pagsabat, Saturday ang meaning. Sabat means rest and cess. Okay, so, Mr. Okay. Moderator, kung mapasa na ko nga ang Sabat, Saturday, ningong ka nga ang Sabat means rest, dili Saturday. Counter objection, ang atong topic dili Saturday. Ang atong topic Sunday. Mangutana ka kanako about sa Domingo. Ayaw pangutana og Sabado kay wa ta magtopic. Kung gusto ka hunong aton ni debate, ipaluapan ka. Kay magpirma kay tag Sabado. Okay, okay. Saturday. The moderator. Mr. Moderator, siya maoy ni angkon og word Saturday. Okay, okay. Gifaluapan ako siya. Palihog. Palihog. Okay, when the moderator has to stand, please keep off both sides. Okay. Okay. Ang isyo karon pamatud-an ng Domingo adlaw igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. So imuha karon nga punggiton
nga dili Domingo. Whatever be unsay ihang tubag, ang remark sa interpreter i-reserve na during sa imuhang pagtuki and your rebuttal. Proceed with your question. Okay. Giangko na niya, Mr. Moderator. Remaining. Mr. Moderator. Giangko na niya then. Nga diha sa Hebruhano no sabado yun na sunod pangutana naging undre. Sa Isaiah. Mr. Objection and okay. Clarification. Premise. Ang pag-angko nako sa Hebruhanon 4:9 nga ang sabat diha means rest. Dili kay ang sabat diha sabado. Okay. Clarification. Okay, for the public, for the audience, stop time. For the public, it's wrong for the interpolator to assume the answer of the speaker. The speaker did not say that Sabbath is equivalent to Saturday. So, proceed with the question. Okay, sunod pangutana, Mr. Moderator. Gigamit nimo kaganina ang Bag-ong Testamento sumala sa imuha nga version nga gikuptan nga nagingon dito laing adlaw nga igpapahulay. Pangutana mao ni. Kinsa man nga mga Kristiyano nagtudlo nga dunay laing adlaw nga igpapahulay? Imo na gani kutlo. Hebreo 4:8 nga noybi nga naay laing adlaw igpapahulay another day and that is hot alos hemera. Objection. Alos. Objection. Do not putting my mouth. Wa kumingon nga gitudlo din he. Nagtabili ng gihisgutan, wala gitudlo. Okay. Ang gihisgutan, Mr. Moderator, gibihin, wala gitudlo. Iyan kung tumutumuhan, what's the objection? Wala akong magtumutumuhan. Okay, okay. Iyan gibutan-butangan. Speaker, tipong. Okay. Iyan gibutan-butangan ng akong baba, Mr. Moderator, nga nag-ingon ko nako, nagitudlo. Walay pulong tudlo din he sa akong gibasa. Proceed with your question. Gibilin. Proceed with the question. Okay, pangutana mauni. Nag-ingon ka kaganina nga dunay laing adlaw nga igpapahulay. Pangutana mauni. Tubaga, kategorikal. Kinsa nga mga Kristiyano ang nagtudlo nga kanang laing adlaw igpapahulay? Okay, before you answer, the question is not categorical. Categorical can be answered yes or no. Your question cannot be answered by yes or no. Therefore, the question is not categorical. It's simple question. Proceed. Answer. Okay, hello, kay tubagon ka. Kinsang tawhana? Kana mismo naggibasa ni mo nga Hebreo 4:9 nga naay laing adlaw ipapahulay. So ayaw ka pala ka, Mr. Lord Chavez, nga mawad-an mo sa turde. Kay naa may gibuhat ang Ginoo nga this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. So maglipay ta sa adlaw Sabado, asap Domingo, nga ang Ginoo na banhaw, nga mao ka ng adlaw gihimo sa Ginoo, nga atong handumon ang iyang pagluwas para sa mga Kristiyanos. Ayaw apil-apil tong sa Sabado sa mga Hudeo, wa man ka naulipon sa Egypt. So din ito okay. Sa Kristiyanos. Okay. Proceed with the next question. Siya mao'y nilitok sa pulong Sabado. Mauna nga doon ako'y katungdanan nga mugukod sa iya. Kasiya may nagunong naglitok. Dapat tunta ang tema pamatudaan niya nga ang Domingo adlang ipapahulay sa pagsimba o niya mulitok siya sa Sabado. Objection, Mr. Moderator. Ang unang naglitok og Sabado ikaw. Ako lang ang gisundan. Munang akong girepute ang imong interpretation ni Ana gipasubay sa imo sa pangutana. Okay. Okay, proceed with the next question. Remaining time 2 minutes. Proceed with the next question. Sunod pangutana. Nag-ingon ang Isaiah 66:22-23 nga sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios, tanan katawhan musimba. Niini bang tanan nga katawhan nga musimba apil Kristiyano o wala? Apil ang mga Kristiyanos pero ang adlong pagsimba din ha kung imong basahon nga Sabado means Sabbath not Saturday. Objection ko, Mr. Moderator. Okay. Wa lagi ko mangutana nimo kung unsay means sa Sabado. Ang akong pangutana mauni, sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios, nagingon ang teksto, tanan katawhan musimba. Ang akong pangutana mauni, kategorikal ha? Apil ano? Katawhan, ang tanan katawhan musimba. Apil ba ang Kristiyanos o wala? Maura yun na. Gitubag ka na nga apil. Pero akong gidugangan para makasabot gyud kana na imong bersikulo nga kon imong isuksok diha ang sunod nga pangutana nga that is Saturday nasayop ka kay meaning da rest mamahulay ta sa langit kay sa balaang kasulatan papahulayo na sa kasakit ini sa kalibutan kauban sa Dios. Okay, proceed with the next question. Okay, iyang giangkon Mr. Moderator nga apil ang mga Kristiyano sa pagsimba sa bag-ong langit
unya ang pangutana, unsang adlawa ang simba? Sumala sa mabasa. Unsa may mabasa ang adlaw sa pagsimba? Ipalihog ko pabasa. Atong basahon. Duna pangutana, di nimo katungdanan nga magbasa. Pangutana, hong ipapangutana. Pangutana gani na nako, unsay mabasa? Nangutana ko nimo, wako manugo. Kanang imo, naguna-una namang kadong sa langit. Girisol pa nato din sa kalibutan. Objection ko, Mr. Kalibutan Moderator. Kalibutan na din, ang day of worship sa mga Kristiyanos, Domingo. Objection ko, Mr. Moderator. Kanang langit, pabunta objection na dito. Objection ko, Panginoon, sa akin nag-object ko. Okay. Nito, okay, the question now, gi-quote ang Isaiah 66, stop sa time. Isaiah 66, verse 22 to 23. Kay, kini kabahin kini sa, okay. Isaiah 66, verse 22. Kay ngun nga mo lungtad, hangtod sa kanturan, ang bag-ong langit o bag-ong yuta na akong himuon, nagingon ang Ginoo, new heaven and new earth. Mulungtad usab hangtod sa kanturan ang inyong makaliwat, matag bag-ong subang sa bulan o matag adlawng igpapahulay ang tanang tao mo simba kanako sa Jerusalem. Matag bag-ong subang sa bulan o matag adlawng igpapahulay ang tanang tao mo simba kanato sa Jerusalem. Proceed. Okay. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, sumala sa imong gibasa, nagingon diha nga ang tanang tao mo simba kanako, unya ingon siya apil Kristiyano. Dinhi nga version, Mr. Moderator, ang pangutana mauni, unsang adlawa ang simba sa mga Kristiyano? Diyan ko naman imo apil Kristiyano. Ang simba gikan sa bag-ong bulan hangtod sa bag-ong bulan, meaning one month. So dili sa turde. Gikan sa Sabado, ngadto sa laing Sabado, meaning one week. Sato pa ang pagsimba sa langit, dili lang kay Lunes, Martes, kundi dili tibuok kapanahonan mo nang buti pasabot der brother. Dili na nang pasabot nga sa langit kanang Saturday gud sa kalendaryo mo ating simbahon. Kay wa man magingon ang ato gibasa from new moon to new moon man means one month. From Sabat to Sabat means one week. So dili one day ang simba sa langit. Pero ang atong gidebatehan kini mang sa kalibutan gawi mit Sunday to worship. Okay. Balik dere brother. Okay, time is up. Naglangit. Okay. So, salamat sa maong pangutana. We would like to advise the debaters, no? Para masyut ang tananin yung mga importanteng mga pangutana, kung dunay tubag, gadili, proceed with your very important questions. Kaya mawa mo sa time. Sayang, ang inyong nagtipulog ng mga pangutana. At any rate, pwede ka na ninyo idiga sa panahon ng kamumupadayan. Okay? So do not dictate the speaker kung doon sa iyong tubag. Reserve your next question. Then, atakiha sa sunod panahon. Reserve your remark. Okay. Ladies and gentlemen, let's proceed to the 15 minutes discussion alang sa negative side. Atong ihatag, gana ka rin for 15 minutes pagsupak. Brad Ralph Lord Chavez. Okay, daghan kayong salamat, tinahod niya moderator. Nindot kayong atong moderator, mga higalag, mga kaigsunan, kay mauni nag-moderate nila ni Ramil Parba o ni Darwin Hitgano. Now, ang tema, mga higalag, mga kaigsunan, pamatud-an ni Paul Alima. Ganina iyang gibutang-butangan ang akong baba, ni Hangyo Kunokuniya, nga apilon ang referensya. Kay dili nako kaya. Wag yun ko, bisan pagtanaw ng atong conversation. Wala gi kong ingon. Niingon ko niya nga ang debate gani bro, doon na gina siya ay Biblia o referensya. Pero wag ko mo ingon dito nga apilan o referensya kay dili kaya. Mga higalag, mga kaigsunan, ato ginaginom duman. Unya, ang tema, pamatud-an niya nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyano. Ang pagsimba, dili na isyo nako. Ang akong gihatag ang isyo, kining word nga ang Domingo igpapahulay. Kay bisag unsa udlawa ka masimba, way problema. Bisag tuwa pa kas kasagbutan mo simba, way problema. Ang problema din he, ang adlaw igpapahulay kung Domingo ba o dili. Mga higalag, mga kaigsunan, maugid na. Nagingon din niyo, ang ilahang libro,
Kay nahutdan ko sa pangutana, daghan pa gitunta kayo gipangutana. Nahutdan ko sa pangutana, ilahan ng libro. Mga kaigsunan, nagingon reo din sa page 106, nagingon, Constantine also built churches. Use Christian symbols on coins and made Sunday a holiday of rest. Tanawa o? Kinsay nagingon? Kinsay naghimong ang Domingo adlaw ipapahulay sa pagsimba? Si Constantine. Sa Mateo 28 nga iyang gigamit, wa pa diha si Constantine. Mao na mga higala nga ang akong pinangga nga kaatbang, wa gyud ka pabarug sa tima. Kay bisag unsa pa iyang pangutana karon, ilang libro nagsulti, ilang pari nagsulti. Akong balikon na naging ano, bisag ipasa pabasa pa ni moderator, naging on, Constantine also built churches, used Christian symbols on coins and made Sunday a holiday of rest and worship. Klaro ana o? Sa panahon sa mga apostoles, wagi nagtudlong ang Domingo adlaw ipapahulay, adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano. Dani o, ang ilang Biblia, kani ila po ng Biblia, Kristohanong katilingban, atong tanahon, mayingon siya nga, ang Sabado para sa mga Hudiyo, kantong naulipon sa Ehipto, wa man ka maulipon dito. Dili na mao isyo ang ulipon. Ang isyo diha ang ipapahulay. Mga higalag, mga kaigsoonan, naghihimo sa Dios ngadtos mga naulipon. Ang isyo diha ang naghimo. Nagingon diyo. Ilaham ni Biblia. Ang mga pangulo sa mga Kristiyanong katilingban gitawag na nagsunod sa kustomres mga Hudiyo. Nabre kustomres Hudiyo nga musimbaog muila nga ang Domingo ay papahulay. Why customary sa Hudiyo, mga higala o mga kaigsunan? O doon ang magani sa referensya nga gikustomary sa mga Hudiyo ang Domingo nga adlaw ipapahulay kasumpaki na sa Biblia. Kaya gani, among gibasa ka ganina o, giangpon yun niya nga sa bagong langit o bagong yuta apil mga Kristiyano. Musimba dito. Akong gipanguta na unsang adlaw ang simba. Mayingon siya nga, wa na ta mag-isyo og Sabado nga Saturday. Akong basahon ha, kung kinibang Sabado di ba Saturday, Biblia, atong tanawon. Musumpak man siya, nga ang Sabado ko no, dili Saturday. Atong tanawon na Biblia, o dili maging Saturday ang Sabado. Dini sa buhat, mga higala. Buhat, Kapitulo 13, Latina Vulgata. Hinubad ni Manuel Yap. Atong tanawon, ilan ang Biblia? Naging undreyo. Adlaw sa mga Sabado. Adlaw sa mga pagpahulay. Tanawa, ang adlaw kuno sa mga Sabado, adlaw sa pagpahulay. Giklaro lang na ang Sabado, adlaw sa pagpahulay. Atong tanawon, naging on. Kay kini maoy kahulugan sa Sabado. Alang sa Hudiyo, siya mao ang Sabado. Kung Saturday nato karon. Pabitaugingo na ko siya na kumabasa na ko ang Sabado Saturday. Misimang man siya. Hadlok, maipit, mga higalag, mga kaigsoonan. Mauna nga ang afirmatibo ni ining adlawa, ni ining mga taknaa, wag yun kapamatuod sa tima. Nga ang Domingo, adlaw ang ipapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyano. Bisan pas mga referensya o sa Biblia. O doon naman gani referensya, ang iya pong referensya, diferensya. Nga naman, wak man gitudlo sa Biblia, mga higalag, mga kaigsoonan. Ato pag yung panayonon, magingon rin yun. Laging undre. Mateo 14:22 o 23. 32. Mateo 14:32 ngadto sa 33. Laging una. O sa nakasakay na sila sa sakayan, ang hangin milurang. O sila nga dito sa sakayan, misimba kaniya. O miingon sa pagkatinuod, ikaw mao ang anak sa Dios. Tanawa o, mga higala. Kung basihan nato ang pagsimba, aron ilho nato nga kanang adlaw adlaw ipapahulay si Kristo sa panahon nga naglakaw sa dagat. Pagkakita sa mga apostolis, oy abat, pagkakita nila nga si Kristo ilang gisimba, gabiing dako ipapahulay po to. Dili basihan mga higala o mga kaigsoonan nga gisimba si Kristo diha sa Mateo 28:1 aron ilho nga kanang adlaw nga nisimba sila adlaw na nga ipapahulay. Ila man tong kabubuton nga musimba sila, wa man to sila sugua,
Pareha ni Juan ba? Diha sa pinadayag uno Jesus nag-ingon diha, diha ako. Wa mingon gisugo ko. Wa bisa sugua, iyang mantong bot-bot nga musimba siya. Pero ang adlaw nga ipapahulay nga gideklara sa Biblia, ilang libro? Oh, inyo ning libro. Pinalit ko ni Santo ninyo kay taga Cebu gogo. Atong tanaw nag-ingon diri oh, sa page 903 nag-ingon. Hinumdumi pagbalaan ang adlaw sa pahulay. Ang gigamit na bersikulo, Exodo 20, bersikulo 8. Ha? Ingon rin, Deuteronomy 5:12. Sagad gihubad alang sa mga Kristiyano, balaana ang adlaw sa Ginoo. Gilaliman mo, ana? Ang Exodo 20, bersikulo 8, Deuteronomy 5:12, maukuno na gihubad sa mga Kristiyano nga balaana ang adlaw sa Ginoo. Kanang bersikulo, ha? Pero doon ay mga translators nila na musupak sa Biblia kay kauban man nila. Pero ang ila pong mga kauban, nagkasumpaki. Di ato usa. Now, original yun eh. Convert of Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter German, page 50. Naging yun ha? Akong basahon. Which is the Sabbath day? Answer. Saturday is the Sabbath day. Tanawa, oh, musupak siya. Nga ang Saturday ko no, dili Sabbath. Atong padayon nun. Naging undre. Why do we observe Sunday? Objection, Mr. Moderator. Kanang Saturday. Counter objection. Sopa, panahon ako sa pamutana. Okay, okay, okay. Proceed with your delivery. Proceed. Okay. Daghan kayong salamat, Mr. Moderator. Naging undre ang ilang libro. Which is the Sabbath day? The answer, Saturday is the Sabbath day. Ingon ba gyud? Why do we observe? Why do we? Apil ta we. Why do we? Referado sa mga Kristiyano. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Klaro? Ingon dire. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Pagkanindo tao? Kaya naman ang ilang rason na banhaw si Kristo, wa magingon nga gisugo ni Kristo. Mga higala, mga kaigsunan, ang apirmatibo, huyang ang pagpamatuod gani. Naingon bitaw ko niya kaganina nga, oh no, atong last na mga conversation sa chat nga bro, mas maayo ka bro nga iduhan na to karaon. Para nga mas malingaw unta ang naminaw ba, mga higala. Nga naman, ingon pag yun eh, The Faith Explained 3rd Edition. Ilahang libro. Atong tanaaw sa page 246. Ingon ni mga higala, nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Wag yun na gisuwat sa Biblia. Sumala pa sa ilang mga libro. Wag yun na gisuwat sa Biblia na ang Domingo adlaw igpapahulay. Og doon na may magbasa nga ang Domingo, adlaw sa pagsimba, nanimba sila, way, problema nanimba sila. Ang problema diha, ang nanimba, pumuila nga ang Domingo, adlaw ipapahulay, dako na nga problema. Mga higalag, mga kaigsunan. Hagi yung pagidreo, pasyong mahal, pins 5, ilang pare, nagingon, ito'y masunod sa atin, word atin, apil yung taan eh. Referado na to atin God. Ito'y pasunod sa kanila kung sila ra. Atin man apil ta. Ingon rin, ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain. At kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Period. Bisan pagpakliyon, wa na'y sunod na statement. Ipinagbilin sa atin. Apil ta. Dili kaya naulipon dito sa Ehipto. Dili. Gihimo sa Dios ang Sabado, mga higalag, mga kaigsunan. Timanin na ito ha. Nga, tanan pagsimba, adlaw na nga ipapahulay. Pero dili tanan simba, ipapahulay. Ang adlaw nga ipapahulay, tigsimba na. Pero dili tanan ting simba, adlaw nga ipapahulay. Pero tanan adlaw ipapahulay, ting simba na. Mga higala o mga kaigsunan. Kaya sugo dire, sa ilang libro, di ato ilipuro nila o. Oh. Ingon dire. Si Jesus o ang adlaw igpapahulay. Atong tanahon. Bisan pag nahitipik sa upat ka ebanghilyo,
nga si Jesus matinud-anong mituman sa adlawong igpapahulay. Ang word Christian, matod pa din sa ilang definisyon, ang usa ka tawo nga nagsunod kang Kristo. Ang ilang gisunod, kadtong nanimba sa lubnganan. Kristiyano na ito. Ano? Matawag na kang Kristohanon. Kung katong nanimba sa lubnganan, mao'y mong sundon. Si Kristo mao'y sundon. Unya, si Kristo nagsimba Sabado, Lucas 4:16. Nagsimba si Kristo mga higala Sabado. Dili gyud in taon Domingo. O mingaw siya, Brad, mabasa Lucas 4:16, nagsimba. Akong basahon. Mga higalag, mga kaigsunan. Unya, ang isyo sa Mateo 28, dili ginaigpapahulay. Kung dili, nabanhaw si Kristo. Mga higala. Unya, wala sa simbahan. Tuas minteryo. Ang isyo, ana. Ang Domingo niya, dili, tingantog simbahan, tingantog minteryo. Kung may isyo, nangagto sila sa minteryo, pag-agto nila, wala na mas Kristo. Mabitaw si Kristo, nga, wala nabanhaw sa Sabado, kahit yung pahulay man to. Ngayon siya nga, nindot, handomon, ang Domingo kay nabanhaw. Mabitaw nagpabanhaw si Kristo anang Domingo, kaya di na ipapahulay. Gituyo siguro ni Kristo nga, magpabilin siya sa lugnganan sa Sabado, kaya ipapahulay. Sumala pa sa ilahang mga libro, karon, there is a 10 commandments, nga ilang libro. Ato na punta naon. Naging undre. Dere sa page 84. Dito ko ni Santo Ninyo palita. Naging undre yo. Emperor Constantine in 321 AD. Constantine the Great, the first Roman emperor to convert Christianity, proclaim Sunday as a legal holiday. Karo anaw? Diligyon si Kristo. Si Constantine, mga higalag, mga kaigsunan. Kaya kung atong tanaw ng Biblia, ang Biblia... 1 minute more. Dos Makabiyo. Ikaduhang Makabiyo. 15:3-4. Ilaman yung Biblia. Biblia amin sa akong lolo. Atong tanaw, ingon re. Kadtong alaot, nangutana kung may magamhanon ba dito sa langit, nga nagmando nga sa ulugon ang adlaw sa Sabado. Tanawa o, kadto kunong alaot, nangutana, nga may gamhanan ba dito sa langit, nga nagsugo, nga balaanon ang Sabado, sa ulugon ang Sabado. Atong padayon o, nagingon. O sa ilang pagpanubag, may Ginoo nga buhi. Siya gayod ang magamhanon dito sa langit, nga nagsugo, nga sa ulugon ang ikapitong adlaw, pagtangilngiga. Ang Diyos ba nga buhi? Si Kristo na buhi. Nagsugo di ay. Nga sa ulugon ang adlawong ikapito. Unsang adlawa? Adlawong Sabado. Dili gina Domingo. Mga higala o mga kaigsunan. Contemporary English version. Atong tanahon ilang libro. Contemporary English version. Acts chapter 17 verses 1-2. Naging uno? After Paul and his friends had traveled through Amphipolis and Apollonia, they went on to Thessalonica. A Jewish meeting place was in that city. Atong tanawon sa Dios. So as usual, sa Bisaya ba, sumala sa iyang nabatasan. Termini yang ginahimo. As usual. Okay. Salamat for the 15 minutes. And now, Catholic Faith Defender Paul Elima will now iyan ang ipabuto ang nag-ulbo-ulbo ng mga kanyunaso sa mga pangutana ng pagatubagon ni Brad Ralph Lord Chavez. 10 minutes. Okay, unang pangutana. Kaya nga atong tema, ako mang pamatud-an nga ang Domingo adlawng ipapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos. Ug ang imong katungdanan, mao ang pag-ingon na ang mga Kristiyanos wala magsimba sa adlaw ipapahulay nga Domingo. Mao ba ang buot nimo karong sopakon o dili? Objection ko, Mr. Moderator. Ayaw ko buot eh kung saon ako pagsupak. Anong mingong magkabot? Bani mong ipasabot? Nga mo ingon ka, nga ang mga Kristiyanos wala mo simba? Ayaw kubot isa akong tubag. Di nakabot ano sa imong pangutana, ay kubot isa akong tubag.
Wala sa atong rules na mag-boot ka sa akong tubag. Proceed with the next question. So kang imong katungdanan mauman ang pagsupak na ang Domingo dili adlong ipapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos. Dinhi sa World Book Encyclopedia, dito sa Jerusalem, dunay tulo ka mga sabats. Ang pangutana, unsa man ang adlong ipapahulay sa mga Kristiyanos? Okay, mabasa. Sabado. Kaya ang original nga Kristiyanos, nagbalaan sa Sabado. Objection, Mr. Moderator, ang akong pangutana, okay, naka-premis ini nga libro. Counter objection po, Mr. Okay, okay, okay. Ining maong libro. Ruling for the moderator. The interpreter has failed to rephrase. There should be a preliminary question. So, the speaker is correct. Sa iha mag-present sa another evidence considering that the interpolator has failed to lay down the premise first. So the your premise is this. Uyon ka ba na kining maong reference? That's the first. So before question number two, question number one. Go with your question. Salamat, Mr. Moderator. Moga na ho siyang ipangutan na base ba diri sa referensya. Kaya nag-ingon man diri nga doon ay tulo ka nagpapahulay dito sa Jerusalem. Ang pangutana, unsa man ang okay adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Okay. Kung kamo nga mga Kristiyanos, piliin niyo ang Domingo inyo na. Objection, Mr. Moderator. Wala ko mangutana. May I read the based on Rule 26. The moderator has the right paghiling sa maong referensya o evidence. Nining maong libro na the World Book Encyclopedia stop sa time. Okay? Nining maong edition dere sa page 95. Nagaingon, Jerusalem is a city of three Sabbath. So Jerusalem usa ka nagbayad nga tulo ka Sabbath. Friday, Muslim. Saturday, Jewish. Sunday, Christians. So ang pangutana karon, sumala niya ng maong libro, unsa man ang adlong ipapahulay sa mga Kristiyanos. Sumala ni ining maong libro, not on your other books. Sumala ni ini. You read. Sumala ra ana nga libro. Nagingon diya. Ay mong sakit. Okay, audience. Ayaw ninyo himuwa siya nga katawan. Audience, please behave. Your rule is to listen. Stop the time. Okay. Okay. Sumala nining ang libro. Ang iyang pangutan, Mr. Moderator, okay, nakuha na ko. Okay. Sumala ana nga libro. Sumala ana nga libro. Domingo, sumala ana nga libro. Pero, ang akong gibasihan, sumala sa Biblia, dili sumala sa iyang libro. Sakto Mr. Moderator, ta, objection. Okay. Ipatubag sa ang pangutana. Kaya nangutan naman ko. It is already admitted. It is already admitted that first, based on this book, the World Book Encyclopedia, diya na mention admitted fact na Sunday bow for the Christians. Proceed to the next question. Okay. Akong tubagong Mr. Moderator, kaya nangutan naman siya. Sumala ana. Follow the ruling of moderator. Okay, proceed with the next question. Humana ang tubag. Next question. Sunod nga pangutana. Okay, nahibalo ka ba kung unsa ang pipila ka mga essence nga usa ka adlaw maisip nga sabat? Okay, audience, please behave. Okay. Are you part of the debate? What, sir? Coach, okay. So, palihog para dili mabother ang audience, okay? So, proceed with the question. Next question. Sunod nga pangutana. Nahibalo ka ba kung unsa ang pipila sa mga essence ngang usa ka adlaw maisip nga sabat sumala sa Biblia? Nahibalo ka o wala? Nahibalo. Categorical question, yes, no. Nahibalo ko, Mr. Moderator. Okay, qualifying question. Kung ikaw nga akong gibasa kaganina, pagbungkag sa imong pagpamatuod na ang Domingo dili gyud ipapahulay, kay daghan tog libro nga nabasa inyong libro Biblia nga ang Sabado gyud adlaw ipapahulay og kana nga essence mao'y akong nabasa og do na may essence diha aw imo hapon na. Okay, next question. Sunod nga pangutana, kay nahibalo ka man nga sa mga pipila sa mga essence sa Sabat diha sa Biblia? Ang pangutana,
unsa man ang pipila sa mga isens nga ang usa ka adlaw giilanga sabat. Okay. Sa Biblia. Ang isens pipila nangayo mo siyang pipila, ako lang tubagon mga higala. Ah, para nindot ang dialogue. Okay. Stop time for the purposes sa public na nagsubay karon. Isens is an English word. Ang Bisaya na unsa may dugukan, dugukan unsa may unod ni ana, unsa may gipasabot ni ana. Proceed. Okay. Ang gipasabot sa Biblia, Mr. Moderator, sa akong kaugalingon nga isensya basis sa iyang pangutana, na ang adlaw igpapahuloy diha gi-refer sa adlaw nga ikapito. Sumala sa Exodus 20 bersikulo 8, santoson mo ang adlaw ng Sabado. Mao nay essence nga akong ihatag nimo. Okay, next question. Deuteronomy 5:15 idugtong nako sa Salmo 118:22-24. Unsa man ang essence sa Sabat? Based okay on that particular text. Okay, ikaw may nagamit ana nga text. Oh, nangutan naman ka na. Deuteronomy chapter 5. Deuteronomy 5:15, Salmo 118:22-23. Salmo 118:22-23. Basahon before you answer. Answer ko, Mr. Moderator. Answer ko. Nangayo siyang essence. Okay. Ako na siyang gihatagan og essence. Nga ang essence na akong nasabtan, nagingon ang Exodus 20, versikulo 8, hinumdumi niya sa Mr. Moderator, dili na ang base sa akong question. Tubag na ako. Particular nga text. Tua dito ang essence. Dito ang akong sukaranan sa akong pangutanan niya. Okay. Og I hope moderator responsive okay siya sa akong question. The interpolator nangayo og unsay essence dugukan nining Deuteronomy chapter 5 verse 15, Psalm 118 verse 22-23. The moderator offered to read the text. Then the speaker dispensed, needless to read. Dida kinanglan, kanaybaw na. Meaning to say, you can explain okay these two verses. Nagingon ni Mr. Moderator nga sa unong kaadlaw magbuhat ka. Oh. Unya ang gisultis Biblia nga sa unong kaadlaw magbuhat ka pero sa ikapito pahulay ka o kanang ikapito ginganlag Sabado, dili Domingo. Exodus 20 versikulo 8. Unong kaadlaw magbuhat ka, sa adlaw ikapito pahulay ka. Unya ang adlaw ikapito sa Biblia, ang adlaw ikapito sa referensya Sabado, dili Domingo. Mr. Moderator, akong i-force no ang pangutana kay ang akong particular nga text dili man tumautong iyang giingon. Mao nang akong gihangyo mo sir Dr. Gaimo ang tagbasahon nga text para makasabot siya unsay essence. Okay. Pareta for the benefit of the 7.9 billion people worldwide. Stop una sa time. There is a Deuteronomy chapter 5 verse 15 nagaingon, hinumdumi ninyo nga mga ulipon usab kamo dito sa Ehipto o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlaw igpapahulay. In connection sa Salmo, in Psalm chapter 18 verse 23-24. Chapter Psalm chapter 18 23-24. Verse 23-24. Okay? Based sa rule number 26, the moderator can read nini. So, Psalm 118 verse 22-23 nagaingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay hinungdan, naimo Hinuon nga labing importanteng bato. Busa buhat kini sa Ginoo o katingalahan kayo. 24. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato maglipay o magmaya kita niini. Ang pangutana, unsay dugukan niini? Have your remarks. Okay. Proceed. Mr. Moderator, sa pipila ka bersikulo nga imong gibasa, di magin nato memorize tanan pero ako nang gibasa nga nagingon diha sa unang yang gibasa sa Deuteronomy 5 iyang gitandi sa Salmo nga sa unong kaadlaw magbuhat ka
sugo lagi na sa Ginoo nga pabuhaton ang tao sa unom ka adlaw, unya sa adlaw ikapito papahulayon ka. Unya ang adlaw ikapito nga gisgutan sa Biblia, adlaw man nga Sabado. Mr. Moderator, objection ang akong pangutan, ang essence ba? Okay. Kung nakasabot, the moderator will rule, proceed with your question. Do not dictate his answer. Proceed with your next question. Reserve your remarks in the rebuttal period. Proceed. Ang isin sa duha ka particular nga teksto nga akong gigamit nga ang paghandom sa pagluwas sa Dios. Question? Premise. Sa Salmo 118:23-24, unsa man ang adlawa nga gihimo sa Dios nga handomo nato ang kaluwasan, magmaya kita og maglipay niini. Unsa nang adlawa nga gihimo? Ang atong issue, Brad Paul, dili ang adlaw sa pagluwas sa Ginoo. Ang atong issue dinhi is ang Domingo, pamatud-an nimo nga adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Kung imo nang i-refer sa Mateo 28 nga giluwas ta ni Kristo, hinumdumi nga ang Salmo wa kay Kristo nga nagluwas nato diha. Proceed ko, Mr. Moderator, sa akong pangutana. Proceed. Dinhi sa the Bible in contemporary language, unsa man nga adlaw magkatigom sa pagsimba ang mga Kristiyano sumala sa buhat 27. Okay. Unsa nga adlaw? Tubag. Okay, sumala sa buhat 27 sa lain nga version, sa unang adlaw sa semana nagsimba sila. Ah, kay ngano man si Pablo mugikan man igaugma. Tamo nagsimba mo ana, mugikan pud imo igaugma. Wow, oy. Gitaas ni Pablo ang iyang wali gikan sa Sabado ngadto sa Sabado sa gabi, which is a Jewish reckoning, first day of the week na ang Sabado sa gabi. Gitaas ni Pablo ang iyang wali kay mugikan siya igaugma. Mo ay mo pagsunod ana kadi mo mugikan igaugma. So pwede ba Mr. Lo Chavez imong itugan unsa nang adlaw? Okay, the moderator will now read reference. Asa? 27. So niya sa Acts chapter 20 verse 7. Okay, okay. Stop on one time. Okay. We meet on Sunday to worship and celebrate the Master's Supper. Paul addressed the congregation. A congregation. So meaning that the congregation. We meet on Sunday to worship and celebrate the Master's Supper. Paul addressed the congregation. Proceed with the question. Pwede ba nga imong isulti, prangka, at ubangan sa mabagang duot sa mga tao kung unsang adlaw sila nagsimba sumala sa maong bersikulo? Okay, sumala lagi sa nabasa nga nagsimba sila anang adlaw, pero wa mingon nga kanang adlaw adlaw igpapahulay maong nga nisimba sila. Mr. Moderator, sayon ra kaayo akong pangutana. Objection, counter-objection. Kung samang adlaw lagi, gibasa naman ni mo, Mr. Moderator, so gusto ko nga dihagyon mo gawa sa iyang mga bill, kung unsang adlaw nga nagsimba sila as congregation. Congregation gani? Church. Pangutan na. Mo ganito, tupag ako sa okay, tupag. Nagsimba lagi sila, sumala sa basa, unang adlaw sa simana. Unang adlaw sa simana, Domingo na. Okay. Nagsimba sila. I have 1 minute, Mr. Moderator. Qualifying answer pa gani? Okay, there is a qualifying answer. Doon na ba'y qualifying answer? Nangita man kag sumala sa mabasa. Gitubanan, teka. Nagsimba sila anang adlawa, unang adlaw sa simana. Domingo na, sumala diha. Oh, nagsimba sila. Pero, wa magpasabot na adlaw na nga igpapahulay. Kaya adlaw igpapahulay, mga higala, ikapitong adlaw, dili unang adlaw sa simana. Pwede ka mo simba Lunes, pwede ka mo simba Martes, pero wa magpasabot na igpapahulay na. Okay, the moderator would like to clarify on this juncture. Stop una sa time. Na ang issue karon nga gidebatehan sa take note, dire sa Catholic side, ang Sunday dual ang Sunday. Day of worship, adlaw sa pagsimba, at the same time, day of rest, yes. Adlaw sa pagpahuway. Yes. On the other hand, there is a Picas negative side, admitted fact ng Sunday mahimo nga day of worship.
but not admitted nga day of rest. Yes. So this is the issue of the debate nga dili adlaw sa ipagpahuway. On the other hand, ang Catholic pagsimba at the same time adlaw sa ipagpahuway. This is the ultimate debate of the day. Proceed with the question. Yes, salamat Mr. Moderator. Buhat Juan kapitulo 20 versikulo 19 kama 22 kama 26. Unsa mang adlaw nga magkatigom ang mga tinun-an og motungha ang Ginoo nga nadawat nila ang Espiritu Santo. Okay, wala lagi isyo kung unsang adlaw motungha ang Ginoo. Nitungha ang Ginoo Domingo, sumala sa basa. Oh, nitungha ang Domingo. Nitungha ang Ginoo sa Domingo. Sabto din nimo nga ipapahulay ang Domingo. Ang isyu nato dinhidili ang pagtungha sa Ginoo. Kaya ang Ginoo anytime bisag kanusang adlaw, pwede mo tunghag Martes, pwede mo tunghag Miyerkules, pwede mo tunghag Huwebes. Ang isyu nato dinhi ang Domingo ipapahulay sa pagsimba. Unsa mang adlaw nga nadawat sa mga apostoles ang Espiritu Santo? Ang isyu nato dili ang Espiritu Santo, Brad Paul. Gitahod ta lang ka, gitubag ta lang ka sa imong mga pangutana bisag wala sa tima, straight lang sa tima. Di na na-issue na itong Espiritu Santo. Ang tima, pamatud-an nimo ang Domingo ipapahulay. Ang Espiritu Santo, anytime, kung ganahan mo hatag ang Ginoo nimo, bisag unsang adlaw, bisag paggabi, bisag asang dapita, pwede. Speaker, rephrase the question. Rephrase the question. Time is up. Supposedly, okay, time is up. The moderator's time. Okay? We cannot dictate the speaker to answer what you wish. Therefore, kung ang usa ka interpolator gusto nga mo angkon yes or no, convert ito ay categorical question. So, ang categorical question mo yun ka ba nga Domingo mao katoy pagkonsad sa Espiritu Santo. At any rate, natapos na ang maong yugto pagpadayag sa mga tubag out of the questions aso-aso ng mga pangutana gikan ni Brad Paul Alima. And now, ladies and gentlemen, mauna ang pagpadayag sa negative side. 15 of your rebuttal. Rebuttal for 5 minutes. Summary. Daghan kayong salamat, Mr. Moderator, og sa tanan nato nga mga higala. Mga higala ug mga kaigsunan, inyo nang nasairan nga ang Domingo pwede laging masimba. Pwede ka musimba og Martes, pwede ka musimba og Lunes, pero dili mahimo nga kanang mga adlaw ipuli nimo sa Sabado nga adlawng igpapahulay. Kay gi-statement sa Biblia nga ang adlawng igpapahulay usa ra gid na kaadlaw. Kanang adlaw, ikapitong adlaw o kanang ikapitong adlaw, Sabado gyud na siya, mga higala ug mga kaigsoonan. Di gyud mahimo. Ug do na man gani version nila nga ang Domingo igpapahulay, iya lang nas magsusulat pero wa na uyon sa Biblia. Kay gani atong tanahon dere o. Dinhi. Dinhi sa Exodo 20 versikulo 8 ngadto sa 10 sa Latina Vulgata. Hubad ni Mun Senior Yap. Bible pass akong lolo. Ingon dere akong basahon. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unong kaadlaw, magbuhat ka og himuon mo ang tanan nga buhatono nimo. Apan sa ikapito kaadlaw, nga iya sa Sabado kon pahulay. Kanang pahulay, isins na sa Sabado. Mga higala og mga kaigsunan, magsimba ka og Domingo, wala problema. Pero dili mahimo nga ang Domingo, adlaw ipapahulay. Kaya ang adlaw ipapahulay, Sabado ragyod na. Sumala pa sa Biblia. Gani, nagingon diri sa Jesus, nagingon. Apan ang adlaw nga ikapito, maoy usa ka adlaw. Tanawa o? Usa ka adlaw nga igpapahulay. Tungkulihan ni mog Domingo, duha na ka adlaw ang igpapahulay. Wa gyud na gitudlo sa Biblia, mga higala ug mga kaigsoonan. Gani ni angkon siya kaganina nga ang mga Kristiyano katawhan sa Dios,
ug ang katawhan sa Dios nga mao ang mga Kristiyanos matud pa sa ilang Biblia. Kini nga Biblia ang Bag-ong Testamento. Oh, nagingon dire. Dinhi sa Hebreo 4:9 nagingon, busa dunay gibilin nga Sabado alang sa katawhan sa Dios. Tanawa oh, katawhan sa Dios, referado kuno sa mga Kristiyano. Mao na nga apil gyud ang mga Kristiyano sa Sabado. Pero doon naman po yung mga Kristiyano nga gipili nilang Domingo, kay musupak sila sa Ginoo, kay matugpas Biblia. Oh, ang paglapas og sugo mao ang pagpakasala. Ato ginahinduman nga kung mulapas ta og sugo nakasala ta. Unya ang sugo Sabado dili Domingo, mao na nga nakasala ang tawo, mga higala og mga kaigsoonan. Og matud pa dinhi, ilang hapon eh, libro. Naging under eh. Why was the Sabbath made for man? Mark 2:27. Ngano man kuno nga ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tawo. Sumala pa sa libro. Ingunder eh. Because we need to rest. We need to rest. Apil yung tao eh. Lisod po kayo ng tag we. Ngayon tani, why was the Sabbath made for man? Because we need to rest. We need to rest. Apil ta, mga higala o mga kaigsunan. Mauna nga, kamuna sayod na, kamuna hibalo na. Ayaw pagahia unta, mga higala, ang inyong mga kasing-kasing mientras duna pa'y panahon. Kaya ang Biblia o mga referensya, nagtudlo nga ang adlawong igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos, Sabado yun na, dili yun na Domingo. O doon na may Domingo, mga bias na nga mga references, mga bugos nga translation. Wala ka uyon eh. Nagkasumpaki na ang ilaha nga mga libro. O doon na sila libro nga ang Domingo ipapahulay, nagkasumpaki. Kaya ang ilang ubang mga libro, nagtudlo nga ang Sabado ipapahulay. Mauna mga higala o mga kaigsunan nga dito sa bagong langit. Sobra pa sa Kristiyano. Bagong langit na good. Girefer na unya sa pagbalik sa Ginoo nga ang mga matarong dalos bagong langit o bagong yuta unsang adlaw magsimba. Akong ipabasa unta, di man siya. Nagingon dito nga ang mga katawhan magsimba sa akong atubangan Sabado, nagtog Sabado. Unya sa lain na version, adlaw igpapahulay, nagtog adlaw igpapahulay. Kaya ang Sabado, mao'y ginganlan nga adlaw igpapahulay, dili ang Domingo. Kaya kung ang Domingo pa mao'y igpapahulay, ginganlan nung dito nga gitag Domingo, nagtog Domingo. Kaya sa King James igpapahulay, sa Latina Vulgata, Sabado. Sa ato pa nga ang ipapahulay Sabado, dili Domingo. Mauna mga higala o mga kaigsunan nga ang afirmatibo bagsak sa tema nga iyang ipamatud-an nga ang Domingo adlaw ipapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyano base lang pod sa mga bugos translation nga iyang gigamit sa mga referensya nga dunay diferensya tungod kay supak sa gitudlo sa Biblia. Ining mga orasa, daghang salamat. Mayong hapon ka natong tanan. Time, Zach. Okay, salamat. And so for salinangkob nga pagkaasoy, there is a affirmative side. Atong ihatag 5 minutes, Brad Paul Alima. Binako o kining akong pinangga nga igsuon, nagdala og bulldozer sa pangatarungan. Aron nga buldoso niya ang atong nagbuntaog o nagpabilin nga way tatsa na kamatuuran. Apan ikasubo nga di manday buldoser ang iyang nada, kundili usaman di ay kagabok na kariton sa pangatarungan. Wala gayod niya tanduga ang akong mga ebidensya. Mao ka na kining akong pinangga dito na hinoon nangawhat na itong libro sa Katoliko. Nang nahimo lamang nining atong pinangga among pagpangawhat na daw sama sa iring na sungkaban na ngawhat sa sudan aron lamang makadimdim sa tima gilantugian. Nga wala man tumasabi nito yung mga libro nga iyang gipangbasa. Nga ang Sabado diha, di lagi but ipasabot nga absolutely interpret ni mo as a turde. Kay kami, nagtuo man nga ang Domingo, Sabat na siya. Mo nang gitawag another day, alos hemera. Mo nang gipangutanan ako siya, unsa man ang essence, dugay makatubag. Kano man wamang kasabot sa essence. Mo nang gidugtong ako itong duha ka bersikulo, Deuteronomio 5:15,
og Salmo 118:23-24, unsa man ang essence ng usa ka adlaw maisip nga sabat. Kung nakasabot pa ni siya, what is essence? Diretso unta ni siya motubag, di mag-loading ba? Unsa man ang essence? Nga handumon ang kaluwasan nga gipabuhagay sa Dios, mao nang essence. Nga para sa mga Hudiyo, handumon nilang Sabado, motong pagluwas kanila gikan sa Ehipto. Kitang mga Kristiyanos, handumon nato ang pagluwas ni Kristo kanato, mao nang this is the day that the Lord has made. Naasay adlaw nga gibuhat aron nga diha nato handumon nga magmaya kita ug mao kana ang adlaw nga Domingo, wa gyud niya mabungkag. Kang iya unta katungdanan mao ang pagdumbol nining akong nagbaga nga kamatuoran nga gipresenta. Pero ikasubo nga wa gyud dili responsive. Di siya makalitok sa Domingo. Di ba balik-balik unsa mo gyud nga adlaw? Unsa nang adlaw? Maglisod gyud sa glitok. Ngano man dili manggod sila makalitok sa Domingo. Ngano man, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dili sila malipayong mulitok sa Domingo. Magmugot gyud sila og Domingo. Manang maglisod sa glitok sa Domingo. Pero kitang makatoliko, because this is the day, Sunday, nga magrejoice ta, that is rejoice Sunday, gibuhat na sa Ginoo, this is the day that the Lord has made, let us rejoice. Monangisi kaayo, og malipayon ang katoliko, sa adlaw nga Domingo, kay maokini ang adlaw, nga gibuhat sa Dios, nga tong handumon ang iyang pagluwas. Dili ta magsilibit og Bernes, naglansang kung nagino, kasi magmaya na, Sabado to apasalungganan musing kita sa kalipay nga nabanhaw ang atong Ginoo mo nang sa akong gipang basa ng mga bersikulo, we meet on Sunday to worship, to celebrate the Master Supper. Unsa may naa sa Master Supper sa balaang panihapon, do this in memory of me. So naa ang essence sa paghandom sa kaluwasan o kana ang wa masabti ni ining atong mga pinangga, maglisod sila og litok og Domingo. Nahinahibuong mo ang maglisod kahit gitaptapan ang ilang salabutan. Asa na mabasa? 2 Korinto Kapitulo, basahon nato ni. Dili sila makasabot. Nganong di man sila makasabot, kay hangtod ni ining mga adlawa ang ilang mga salabutan gitaptapan. Samtang magabasa sila sa mga kasuguan ni Moises, nagpabilin gihapon ang maong taptap. Mao nang okay lang unta kung ang mata gitaptapan o panapton, ang salabutan may gitaptapan. Mao nang bisan pangutan-on nimo, unsa nang adlaw? Unsa nang adlaw? Simple question. Magluding pa ka? Kaya nga no, gitaptapan ang ilang salabutan. Mao nang si Mr. Lochabis na pakyas sa iyang paguba sa tima, nagpabiling nagbarog nga daw sama nga mura kaming nagsabot nga magbasketball. Pag-abot niya sa basketball court, sa hawanan ining basketball court, nahibawong ko nga imbis magbasketball me, nagbalibol man di akong pinangga. Pagamit og mga libro og wa kasabot. Mao nang atong ihangat sa langit na ang bidlisiw sa kamatuoran mudanag sa ilang kasing-kasing aron makuha ang tap-tap na nagpabilin sa ilang mata na di gan sila kasabot hangtod karon. God bless og dalaygon ang atong Ginoo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in this. This is Rejoice Sunday. Magmaya kita sa atong kaluwasan. Okay, salamat Brad Paul Alima sa affirmative side. Alang sa mga kaigsunan na to, worldwide, the 7.9 billion people. Ang katauhan sa Asia, 1.4 billion people. O diri sa Pilipinas, 110 million people. Dinhi ato na aninaw sa both sides. Gipamatud-an diri sa negative side. Uban sa mga references, ang uban niini, doon na pa'y mga church authorities. Ilang yun gagipamatudan na ang day of rest is Saturday. However, kining maong pagpadayag
nga ang day of rest is Saturday, mahimo kini nga aligigon sa sunod nga debate nga Saturday. Ang issue karon is Sunday. Nining puntuha karon atong naninaw na ang negative side separate lain ang day of rest sa day of worship. Lahi ang adlaw sa pagsimba ug lahi ang adlaw sa pagpahulay. There is no question sa adlaw sa pagsimba. Admitted, may admit sila nga mahimo og Domingo. Apan ang ilahang gipadayag ang pagpahulay Sabado gayod. Take note, that's the main issue. On the other hand, ang tema karon nga mao'y gipamatud-an sa affirmative side mao nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay at the same time adlaw sa pagsimba. Mao kini ang tema. Unya gipadayag ni Brad Paul Alima nga ang Salmo 118:22-23 in connection sa Deuteronomy chapter 5 verse 15 ang essence, ang dugo kaniini pagsaulog sa pagpapahulay mao ang pagsaulog sa adlaw sa kaluwasan. Niining puntuha karon ang atong pahukmo nato mao mismo si Jesus. Not what is said but what is done is regarded. Dili ang gipamulong kun dili ang gibuhat maoy pasultihon. Action speaks louder than words. Pero si Jesus ang atong pangutan-on. Dire sa Juan chapter 5 verse 18, kun si Jesus may confirm na ang Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay, Jesus should respect that day of rest, ang Sabado nga adlaw nga igpapahulay. Basahon ta ang John 5 verse 18. Tungod niini ni samot, ibalik na to, iparatras. Unya, milakaw ang tao o misugilon sa mga kadaguan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mao'y nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus. Ang mga Hudiyo Sabado ang ilang day of rest. Pero ang gibuhat ni Jesus, wa mo pahuway. Unsay gibuhat ni Jesus? Misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus. Kay giayo man niya ang tao sa adlaw nga igpapahuway. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usap. Si Jesus misupak sa day of rest as Saturday nga mao'y gibansay sa mga Judaism. Tungod niini misamot Hinoon ang tinguha sa mga kadaguan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa atlaw nga igpapahulay, kundili mingon tagayod siya nga mao ang Dios iyang amahan, og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon nga Dios. Nining puntoa, action si Jesus mismo misupak niya tungingon nga adlaw nga gipapahulay. If Jesus is correct nga iyang gisupak ang Sabado, unsa ba di ay ang adlaw nga igpapahulay? Has Jesus the authority to change that day of rest from Saturday to Sunday? In the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1-11, ang Diyos mao'y tag-iya sa panahon. Ang Diyos mao'y magbubuot sa panahon. Siya mo'y nag-arrange sa tanang panahon. And therefore, God who is the owner of time, He is the author of the law of nature.
And that law of nature pertains to time. And therefore, God can declare whatever be that day of rest. The subject to a question if the other side has to subscribe that Jesus is God. If the other side does not believe that Jesus is God, therefore, that is a prejudicial question subject to be proven na si Jesus Dios o tunay authority pag-usap gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. And so, if Jesus is God, admitted by both parties, therefore, Jesus who is God is the author of time and He can declare to change Saturday to Sunday. Sa sunod higayon, atong pabuton ang dugan pang mga debate, ang Dios manalangin ka natong tanan, siya lamang ang mapaubsanon ang makadawat sa kamaturan. Ang Dios manalangin ka na to. Congratulations. Negative side, congratulations. Very professional debater. Pagpaka na to. Si Brad Ralph Lord Chavez, o gingin mo sab, si Brad Wilson Ochia, very professional debater. On the other hand, ato sab nga pagpakan, si Brad Paul Alima, Catholic Faith Defender, o gingin sab, si Brad Alan Javier. Congratulations, you have 99%. Maayo ang inyong mga performance. Congratulations, you are the model. Whole world, pagpaka na to sila. God bless us all. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Have a pictorial. Sila ay aaliwin. Mapalad